Kinahanglan, panggawas na mo, son. Kay sudan na mo, son. Kaya pa na kukuha na. Bay, son. Ay na magpanago, bay, son. Kay sudan na di mo diri sa earth. Saan mga panason? Eh, nauwaw man. Eh. Ay na, bahalag. Tagba kay mas makarelax man ko diri bye bye. Sa ato balay, sige. Yaw-yaw na pa asawa nga sige. Silusa kayo. Kinsa na siya, ultimo tindirag balot, ultimo tindirag chicharon, silusan. Yabag. Kastang la Sus, balang kastang lalaki nga nanindag orange, silusan. Wa na nangayabag na taani. Unsa nang earth? Seryo! Familiar. Seryo! Uy! Nagtuo mo kung may nagpuyo aning kahuya. Puyo aning kakuya. Apas na sa kadiri, ano nga apas apas. Apas apas man tang kadiri eh, samot nga malas na ko, di na ko kuha tarong ani. Niapas jud ko, Saryo. Kay di ba paggikan nimo ganina? Nalimot ko, Saryo. Nalimot ko pangutana nimo. Kinsa man si Berta? Ha? Kinsa na si Berta? Pag na, tugod na pod. Kuya, biyan eh, wa pagkakampuman diha. Kinsa lagi na si Berta lagi kay gabi natuog ka, nagsige kag sampit ni Berta. Kinsa na? Ay ko katawa-katawa eh ha, babae na sad na nimo si Berta ha. Babae na sad na. Ina sa gani ko diri na nagko babay. Unsa naman taong ka oy? Kinsa lagi to gisige nimo sampit gabi eh? Sampit ko gabi eh, di ay. Sige kag sampit Berta, Berta, he, nakatawa-katawa pa. Wa man lagi ko kay baw, wa man lagi ko kadungog sampit-sampit ko. Natural di ka kadungog kay natuog ka. O kung di ko kadungog, pasabot ana, wa ko nagsampit-sampit ana. Nagsampit-sampit lagi ka. Si Berta imong gitawag. Kung makadungog Kinsa na si ko. Berta? O kung natuog ko nga makadungog ko nagyaw-yaw ko, usa ko matuwa na. Saryo, tubaga akong pangutana ha, kinsa na si Berta? Mao guro na imong kaabot diri sa. Mao na nagkinas-kinhas ka diha. Kaya aron mo ari dire. Kana si Berta, pasabton ti ka si Berta, igsuon ang Berto. Katong iro dito sa payag nako ba, katong couple ba. Si Berta, si Berto ba laki. Mga na si Ay na lang ko Berto. Awa Tubog na, ng Berto Berto. na lang hinuong ka. Ay na lang ko, Saryo. Kinsa na si Berta, Saryo, kinsa na? Berta lagi, igsuon ang Berto. Ay lagi sige pangilad lagi. Imo nang babae. Klaro Babae. kay na mao na imong kaabot dire. Si Berta ta tuwa to sa payag oh. Inagtawag ni og Berta. Tuy tuy tuy. Tuy. Oh, kitiw-kitiw dito. Ikog dito. Oh. Di gani ka mutug-an ako ron Berto. Aw, Berto na ba? Saryo? O kinsa nas Berta, bantay lang jud ka nako. Iro lagi dito sa payag na unsa naman tawo ka oy. Adto dito oy panagsama na diha sige puyoan. Kanay mo utok gikauna na kanang bakukang diri nga kanang malang bakukang diri sa baybay. Ang tagadagat mao na resulta. Di jud ka mo istorya nako. Di jud ka mo istorya tinuod. Sama ko istorya ri tinuod. Kinsa man. Ipakita na nako si Berta kay kumut-kumuton ko na. Andre, Sige. Berta. Ah. Berta! Ah, tuy tuy tuy. Berta, come here. Come here. Come here. Ay, nalang. Doon. O tanawa. Tanawa. Kay Berta. bako ko ana nagpairo-iro ra nas Berta kay tanawa ang kwintas o tanawa. Tanawa ang kwintas. Tuy! Oh, imuha. Iro man ka na. Tuy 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 tuy. Ah, nahadlok siya ay. Nahadlok siya. Oh. Tawga kay si Berta man ka na. Sige, tawga. Oh. Tuy tuy. Berta! Doon sa imong kaluha, Berta. Ali Berta, ali. Tuy. Oh, nga wa man na ning doon. Ay, wanin dool kay ultimo ang iro, di mo kaan mong batasan. Wanin dool oh, tanawa. Oh. Unsa pa uli? Mao jud na si Berta siguro kay tanawang kwintas ana, tanawa. Mao na si Berta, nindot kay kuan na, pero iro. Wow, kinaso. Tubagas ako ay sige panginhas diha, ay sige panginhas diha. Sige panginhas diha. Uli dito be, uli dito balay. Kay bisig mahinay ka niya to kay di ko makapugong sa akong pasensya ba. Patient ba, patient sabot ka? Sige, sangat ka Ikaw, ning basta pagkatpatan ron. May bawaan kay tika nga magabot-abot mong Berta dire kanang imuhang lagay ipakitkit ko na sa kuan. Kanang kamang-kamang diha unsa na. Ay, ipapaat ka ang Berto, ha? Agay. Berto, ha? Sige, Ay na lang, ay na lang. Dalang kag dimal diri da. Bis makuha ni na, dapat na ni unod, wa na ni unod ni nakuha nako.